Hi mga kalodi. Lod, alam daw para pang panlod. Pamasko ay pang New Year na din lod. Chocolate. Yan na lod. Danag lang lod sa danag lang. Kini lod pamasko ni siya chocolate. Pamasko ay pang New Year dai. Nangumpran. Wala kayo, tag 100 sa 1 gold? Sa 500? Wala dyan. Magda na. Binta na ko kuhan ba? Dua ka sweater. Siya nga magda, di ko kuhan na. Uyab dami lang, uyab pa. Isa din na ba? Dua ka bukto? Pang New Year nya, pang New Year. Pang Happy New Year. Nakik. Nakalods. Kulit. Kulit nakalods kulit. Chocolate. Pasalubong ugma sa Margos. Chocolate, pasalubong. Pasalubong na niya, Lord. Pasalubong mamaya. Salubong. Kulit ini pasalubong to niya dito kalod. Chocolate pasalubong. Pasalubong sa Margos. Siya na din gusto ni. Iskit na ya. Okay. Ako gwapo pa siya. Ang galing siya. Pasalubong niya, pasalubong sa Margos. Mga karods. Pasalubong. Ganda to pasalubong. Yeah. Uli umiyog mag Margos pasalubong. Para kang papa. Yeah, works.
Happy New Year. Yan, makuha daw sa